kining sitwasyon nga magbuhat kag maayo unya naasay mo daot nimo. Common man no? Nabang magbuhat kag maayo unya himuan og lain nga meaning. Padanglitan si Jesus nagpagawas og yawa, pinaagi sa gahom sa Ginoo. Ang interpretasyon sa uban, yawa na siya. Nagsabot-sabot ra na sila ang yawa. Drama-drama ba? Aron kunuhay mo gawas, aron siya musikat. Ano bang interpretasyon nga makapasikat nako, makapadaot niya? Common gina. Mao na siya gitawag sa moral theology of the struggle between evil and good in this life. Nagbugno ba ang maayo ug ang dautan? Gisimbolohan na siya usa sa mga pamaagi sa pag-interpret ni ana ang kinabuhi ni Jacob. Kadto bang sa unang pagbasa ba nga nakigbugno siya diha sa kangit-ngit, nakiglayog siya sa Ginoo. Ang tao nagrepresent ni sa evil. Kita bang tao? Flesh. Ang interpretasyon gud ana sa mga philosopher sa unag yung panahon, flesh or matter is evil, spirit is good. Mao na pure spirit mao gyoy good. Nya kining atong unod, ning atong unod evil ni. May pangutan-an na imong tupad. Ingna siya na kay unod. Ingna pangutan-an na kay unod. og na gani kay unod, evil na, evil. Pag abot na ni Jesus, ang iyan ang giingon ana, lawas og kalag. Ang lawas nagrepresent sa evil, ang kalag mao ang good. Ana mo na ang lawas madugta gini, mamatay, gitawag nagmortal. Niya ang kalag immortal, kay good man. Ang good di man gina matapos, pero ang evil mamatay man ginang evil. Amo na paglayog nila ni Jacob, wa gyud magdaog ba ana, pero tungod lagi kay ang evil lupig yun sa good, ipakita nga gisukmag yang dapi-dapi, nalisa siya. Sa una pa na akong basa-basa ani, wala pa ko musod sa seminaryo, sige pa ko active simbahan, ikadungog na ko aning pagbasaha, magsige din ko gunahon na, nganong wa man kadaog ang Ginoo nga, gisukmag gani kausal, lisa man dayon. O gibalian na lang ito niya sa tanang lutahan. Nganong kausara man sad gisukmag niya, nalisa dayon, niya layog sila gika gabi hangtod buntag, wa magdaog. Anak kas wrestling, ang katong kusgan mao man toy makabali god. Nya kausara gisukmag bali. Kamo na mo itubaga na. Awa sad ko. Ni ay gipakita lang ni ba nga kun ang Ginoo mo impose gyud sa iyang gahom, wa gyud daganan ang tao oy. Wa gyud mao to kiang-kiang gyud. Mura tinuod og ni daog si Jacob, pero kiang-kiang gyud siya galakaw. Pasabot makigbugno ganita dinhis kalibutan, ayaw pakigbugno aron ang good dili mahitabo nimo. Pakigbugno hinuon aron mawagtang ang sala, unya ang panalangin sa Ginoo mo'y musod nimo. Mao toy purpose ni Jacob. Ingon siya, di ti kabuhian, panalangini usa ko. Pasabot ba, bisag guruyon pakus kalibutan ngadtos pagpakasala, mugunit yung kus Ginoo, kay naa niya ang panalangin. Na si sabot tingali ana, maningali lang ko. Kana bang bisag gitintal na ka, badanglitan ron, bana ka, imong asawa ng laki. Unsa man, sukmagon nimo imong asawa? Ayaw. Pakiglayog sa Ginoo. Layoga ang Ginoo. Ingna Lord, panalangin ko nga dili ko matintal pag kasuko aning akong asawa nga nang laki. Ana ba? Ni kani sa mga bana dali kay magpakuan-kuan ba mura sa kunog tarong kunuhay kayo. Ana, basta makasaa gani ang asawa kulatahon dayon.
kay kunuhay hugaw. Uy, istoryahe. Otro sa ka, sige ka dito, gamit na ng mga kinilo. Kay kanang tao nga wa gaysa, kana bang tao nga way sa, bana ka, nya wa jud kaysa. Bisan pa ang imong asawa mangabit, kamaog yung kang mupasinsya niya. Di jud ka masuko, muhilak ra ka. Basta wa kaysa, rug na kaysa, basta bunuga gid ana gyud. Parehara sa gunas mga ginikanan nga balaan, di gid na kakusi sila mga anak. Pero kana mga ginikanan nga mga buangon, dali kay mada. Inigdagan-dagan las anak, hapak dayon. Anak, mo, unsaman mo? Diyos no nga pagaginikanan o buangon? Kamo mga bana nga ni adinhi o mga asawa, unsa mo? Diyos nun mo buangon? Mayo. Layog yun. Layog yun Ginoo nga naa diha ang panalangin. Nya mao na ang panalangin sa Ginoo mo'y atong pangitaon, makigbugno kita aning kalibutana. This is a constant struggle between evil and good. May untag mo ending ta nga mabungahon. Kana bang nadawat nato ang tinuod nga panalangin sa Ginoo? Nga karon matud pas atong tubag sa Salmo responsoryo. Sa to? Diha kanimo Diyos ko. Limot mo sa ko, utrom sa tani. Nakigbugno maning atong memory. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kanimo nindot kaayo nga struggle dinis kalibutan. Kana bang ayaw salig sa imong kaugalingon kay ang mga espirituhanong gahom dali kay makabuntog ana. Dali kay kang maanod. Ug mosalig ko sa akong kaugalingon nga makapugong gyud ko. Nya naay hugot kay gaangay nya magsigig bagid-bagid. Na mo nalay akong mamatmunan, huyang daay ko. Luya na di ay. Labi nagmabuntagan, sus luya. Awa mo kadji. Og musalig yun ko nako nga ligon kay ko, I can manage. Oy, tagaan lang kong dagko kayong donasyon. Patay. Mahimo jud kong in love kay Eskwarta. Magsige na ko guwali din hinga ang inyong kolekta kuwang. Ang atong suga, putlono na ni. Alapun ininyong dunit. Ana. Karon wa jud ko ana. Sige ra jud kong pamaligya og slot. Anya, kuan na ako din ang slot di ay. Para man ani atong project adto na didto suyopon, ato man sa nang gipaihap sa ato dihang finance council. Nya inyo din na ingnon ako. Ay, gamay pero gamay ra. Ato sa nagkuha ginagmay. Pero mao lagi na akong giingon. Kung ang naa nimo, ang imong gikuptan, ang wa nimo buhii, mao ang Ginoo, lisod kay kabunloton sa kalibutan. Muna ingos Kristo, ano sa to? If you want to follow me, deny yourself. Deny yourself. Muna ang iyang gihisgutan nga karniro, nga walay magbalantay. Mga tao ba nga gianod-anod lang sa sitwasyon sa kalibutan? Unsa man giimong baruganan? Basig karon ni kaning klasihas partido. Nga inigsunod na sad, ari na sad kaspikas kay murag pabor. Ay, okay. Kamo dia. Basin ba paling-paling ta? Ang kamatuoran mo'y ato gyung tan-aon. Ang kana bang Diyos nun nga tumong ang kaayuhan sa atong nasod, ang kaayuhan sa katilingban, dili ang gibubo nga kwarta aron ka subornuhan, aron ang imong pagbutar guided anang maong kwarta kay utang kabubuton. Hay naman karon nakautaong kabubuton sa Ginoo o sa politiko nga buangon nga siging hatag nimong kwarta. Hangtod na lang hinoon ang mga tarong nga tao nga gustong mudas katilingban sa tinarong di kadaog kay way kwarta.
kay butangan day natog budget, mudagan kay kapag ka presidente, kinahanglan mao ni imong kwarta. Mudagan kay kapag ka senador, mao ni imong kwarta. Dagan kapag ka unsa pa na diha, hangtod mudagan kapag ka konsehal sa barangay, naagya poy. Sorry mga barangay kapitan. Ambot lang, basig mga nindot po ni dinhi, tarong po din atong mga tao dinhi sa atong parokya. 5 biya ta ka barangay dinhi. Basin ba, di ta madaan ang kwarta. Wa na gani kwartang pikas ikahatag. Riko pikas oy kay mayri arang-arang ri. Daga ikahatag, pila may hatag dito? 250 isa. Dili 500. 500. Ana. Ang mga leaders, mura sa mga buaya ba, atang sa kisay mo dakdak nitong dako-dako. Aron dako sa silang kurakuton. Ayang hunong natani, oy. Sunod na tas Ginoo. Bahala nang magkiang-kiang ta, sunod tas Ginoo. Bahala nang masakitan ta, sunod tas Ginoo. Ana, nga naman di ay. Haron mo daog na ning mga taong tarong. Karon sige lang tag padayon lang tag ko ana, wali di lang taan ko ana. Bati naman kani akong wali. Nabita ko'y amigo, ako lagi ng hisgutan kay karon pa ko nakabasa. Pista ron, optional memorial ni Santa Maria Gorete. Ang unang parokya nga na-assign ko isipari, gidakos usa ka pari nga ako sang amigo, si Father Sid Marinay, na tuan sa Manila na incarnate. Gidako niya sa parokya niyang bag-o. Pag humangin akong ordin, balik ko sa Manila kay magtiwas akong thesis. Iya kong gidahay sa dito na lang ka magsuwat kay adto ta himuon ti ka didtong katabang kay bag-o man kang pari. Bag-o sa ning parokya, gamay kay ng parokya na sa Pope Pius Center, murabag Patria sa ato ba na sa UN Avenue. Mura na siyang chapel pero gihimong parokya. Ang patron Santa Maria Gorete, pista niya karon. Nga naa dito'y ga-serve nga nasuod gyud kay nako usa ka amahan, kugihan sa kayong mo paanak. Daghan siyang anak niya, lisod gyud in town si Vic, no? Francisco, yang apelido, Vicente Francisco Vic ang angga. 40 na mong suura pagkabuutan, wa gyud reklamo. 27 years nag-serve siya dito. Karon paging kaadlaw na ko nahibaw-an, namatay di ay. Namatay. Manghod na ko gidan. Namatay. Pagkabuutan na gyud. Wa gyud reklamo, bisag tamparuson pas pari, okay ra gyud. Awa na ko kakita ingon ate. Nya perti pag yung kugihana, og na kay i-instruct igo gina. Nya di man kay sa taas og grado, pero hasta tanan iyang mahimo. Munang na ini-text na karon nga padre, ang mataga didto ba. Kuha na gyud si Kuya Vic na anak namatay. Inako, wa jud ko'y problema atong tawhana. Tuwa na gyud turos langit. Unya kay pista marong Maria Gorete, tuwa turon dito, ga-holding hands na tog si Maria Gorete. Tuas langit. Kay pertig yung buutana. Ana, ambot na abay usan nyo din nga di gyud sukol og pari. Kamo, di mo mutubag pero inigtalikod na buwang Maria kanina. Moana man ka? Pero kadto siya, alagaran ganyang pare yun. Iya yung alagaran. Ambot lang sa gano, mas ko magsunod-sunod niya. Pero makita man ko na animos naong ang sa iya bang tinagdan ba? Ang sakitan, pero sige lang. Muna siya ang nindot nga struggle din is kalibutan. Kanang di bita kamada, na maguy-uban, inig ka, ang pare gani, buangon kay tanan siya, di namin musimba dia, di namin musimba. Sus, padir, wak nag-iayo. Di man ka musimba nga ang misa, di man na pare. Sa Ginoo man na, sakramento man na. Ikaw niya ang nagmisa, buangon man kayo, kay gipaangkan man akong pag-umangkon. Ang musimba pa ka, anak. Kamu, musimba pa mo, inyong pag-umangkon, akong paanakan. Muhatag pa mong slat, og tulo na kabuk akong gipaanakan din nga mga youth leader. Ha? Nawa mo tubag, la, patay ko diya. Mga buangon, day mo. O nausahay, good, malimot banta. Malimot ba nga, struggle lagi. Bahala nagmurag ngit-ngit. Kupot Diyos Ginoo. Bahala nagunsan na diyang kahintang. Kupot Diyos Ginoo.
Hold on to Jesus. Ibutang yun ang imong pagsalig dito, dili sa imong kaugalingon. Ug mauna ang makahatag na tugahom sa pagbuntog sa yawa dinhis kalibutan. Buntugonon yun ang yawa. Kay musalig na ta sa tao or musalig na ta sa atong kaugalingon, birabirahon ra ta sa yawa, huyang ka ita. Pero mugunit na kas Ginoo, kakita dayon ka, kinsay ni bunlot nimo. Ang yawa ba? Para ragod ana, para ako karon gunit ko sa Ginoo, di ko musalig og kwarta, Ginoo ra gyud akong saligan. Lord, unsa may buhaton ay siya pangayo og kwarta. Ana. Nako niya, di mo ko musalig sa kwarta, salig lagi nako na akong hikapon ang kasing-kasing sa mga tao para mo donate. Ana. Adi di mo to. Mo sa to akong giingon Father Gistoni atong pagka-Domingo. No tanawa paglakaw ni Father Gistoni dire nakada siya mga 61,000. Awa mo malipay na. Lipay oy. Pakpak. Nya naasay nang donate sa online. Karon niabot na sad og 50,000. Di ana lipay. Gipanghikap. Pero nga tong slot, daghan pa mang nahibilin. So sige na lang. Naagya po'y mo palit, ani. Pero hikapon ba? Ano mag-uol man ta? Hikapon na sa Ginoo. Ayaw ka guol. Wa kay bugas. Salig sa Ginoo. Mamatay ra ka. Ikamatay ni mo din na juga maglungag. Di ba? Maglungag pa ka. Patay na ka. Labi na di ka kaabot sa imong birthday. Hapit na ra ba? Alag yun, rosaryo yung mayo. Ano, kaabot ka, pero mamatay yung ka, patay yun. Ana, sige, manindog na ta.